Kugihan. Tiji na. Mungha mig kahoy, siya naguna. Hi mga marites kong chismosa. Oh. What's that? Wow. Thank you. Toot. Amo. Hey! Ang bagong mananabas. Si Gina! Na! Ang buhay namin, mahirap. Mahirap kasi walang kahoy. Ngawa kami ng kahoy, guys. Banat! Gina. Shh. Shh. I-asal kami ano. Saan na yan da? Saging? Saging? Ay. Kugihan kayo na yung kahoy ay ngahoy mi, tapos pag humanyag pa ngahoy yung pahuway, tapos naglampas. Manay! Manay! Hoy kapoy. Napay buwak.